The passing of the unicolor symbolized the transfer of command. Gibalik pagka-regional director sa kapulisan sa Davao Region si Police Brigadier General Leon Victor Rosete ug ang mihulip kaniya upat ka bola na ang milabay nga si Police Brigadier General Joseph Argilles iyahan na sab nga gihulipan. Sumala ni Rosete ang iyahang misyon mao ang pagpatuman sa agenda sa hepe sa PNP. Si Police Lieutenant General Bernard Banac ang Deputy Chief PNP for Administration ang nangulo sa turnover of command ceremony. I hereby assume the duties and responsibilities as the Commander, Eastern Mindanao Command. Samtang gipahigayon sab ang change of command ceremony sa Eastern Mindanao Command sa Naval Station Felix Apolinario sa Panacan, Davao City niadtong Sabado, Nobyembre 15, 2025. Si Major General Adonis Ariel Orio ang bagong hepe sa East Mincom. Gipulihan niya si Lieutenant General Luis Rex Bergante nga moritero na sa iyang pagserbisyo sa Armed Forces of the Philippines. Mismong si EFP Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. ang guest of honor o speaker sa seremonya. Atol sa seremonya nanawagan sa tanang sundalo si EFP Chief of Staff Bronner nga tumanon ang ipanumpaan nga katungdanan ug dili musaw-saw sa kasamtangang estado sa politika sa nasod. I would like to personally congratulate you all for all the accomplishments that you have done, especially during the calamities that just went through the Philippines. Marami po tayong hinaharap na mga kalamidad, mga earthquakes, mga bagyo, but always nandyan parate ang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines, not just the active members, but including our reserve forces. Palakpakan po natin sila. Si Major General Orio ang commander sa 8th Infantry Stormtroopers Division nga nakabase sa Katbalugan, Samar. Sumala niya, siguraduhon nila nga intel-driven ang himuon nga operasyon batok sa nahibilin nga 9 NPA vertical units, 3 ka regional party committees ug 4 ka sub-regional committees sa ilang AOR sa Region 10 hangtod 13. Kini gawa sa Davao Region nga dugay nang gideklarang insurgency free.